Mayong adlaw sa tanan Lil Fam, this is Klein yung admin sa Little Faith, and for today's vlog, gusto lang ako i-share sa inyo ang kinabuhi sa usa ka someone nga I think you know about. Chismis ba na? I think you're all familiar with Noah, no? The great flood guy. The great flood guy. Pagkatugong tao nga gi-preserve sa Ginoo yang life kauban sa mga family during the great flood. You know what, in Genesis 5, in the last verse of Genesis 5, Noah was introduced to us, or sa Bible nag-edad siya og 500 years old. The following chapter gi-introduce na dira kung unsay problema sa human ato nga panahon, mga katawhan, and God saw the evilness of the heart of humans, but God found favor on Noah. After ato gisugo dayon sa Ginoo nga, okay Noah, I will send a great flood nga mulukop sa tibuok kalibutan, and you should prepare a ship or an ark that is inani kadako, inani kawide, and unsay mga gamiton yung materyales para ani, so on and so forth. And this is the most interesting thing for me. Kabalo mo pilay edad ni Noah nga nagsugod og taligsik. He was already 600 years old, ladies and gentlemen, Lil Fam. So grabe, 100 years niya nga pag-antos nga pagbuhat. Syempre siya raman og kauban siyang mga anak, Ham, Japet, di ba? Sila raman ang panday adto. And then imagine this. Tingala ang mga tao nga nganong naghimo si Noah og gidana kadako nga ark. Noah ngano nagbuhat makana? Na ay gi-instruct ang Ginoo sa ako, and then he said nga because of evilness of man na siya ipadala nga the great flood nga mulukop sa tibuok kalibutan, and then mo eradicate sa mga tanan-tanan. Namang mayon siya nga para lang ni sa mga pamilya. Siguro mayon pud siya nga kung if you want to be saved sakay ani nga ark nga akong ginabuhat, ana pud siguro to siya no, naki-share pud siguro to siya no. But imagine 10 years ka nga nag-preach niya na ay dako nga flood nga mo abot lagi. Ni after 10 years walay ni abot. Magduda na yun siguro mga tao no. Kaingon na yun siguro itong mga tao ba nga ni tawhanan ni. But you know what, let us look at the perseverance of Noah. Siguro ni abot sa point sa iyang kinabuhi nga tinuod kaya ning gikuan sa Ginoo, wa naman nakig-chat, wa naman may communicate ang Ginoo sa ako ha. 50 naman ko katuig og nukdukay aning art nga gihingnan ako sa akong silingan diri nga ako. But you know what? Nilungtad yun og 100 years ang pailob ni Noah. Ang perseverance niya sa pag-follow sa order or sa mission nga gihatag siya sa Ginoo. Siguro kung kita hatagan na to after 10, 20 years, 30 years, wala na, maluya na siguro to. And take note, 30 years atong kinabuhi karon is very dako na kaya na nga makaltas sa kinabuhi. And then imagine Noah telling the people to save themselves, to prepare themselves para sa flood for 100 years. Pero in the end, wala gyud mituo siya. In fact, siya pa giingnan nga siya, no? Or basin. Wala lang. Gusto lang ako i-share sa inyo ang perseverance ni Noah sa iyang mission.